Naibog ang United Philippine Surfing Association kon UPSA sa pagbisita niini sa Davao Oriental dili pa lamang dugay kay nakita nila ang East Coast sa probinsya nga patok sa surfing event. Atol sa courtesy call sa mga opisyal sa OPSA, kauban ang presidential son nga si William Vini Araneta Marcos kang Governor Corazon Malanyaon. Nakita sa grupo ang potensyal sa probinsya nga mamahimong destinasyon sa mga surfer. Naibog sab ang grupo sa katinaw sa dagat ug balod nga paborito sa mga surfer sanglit nag-atubang sa Pacific Ocean ang East Coast sa probinsya. Busa nagka-interes si Dr. Raul Canlas, ang president sa OPSA, nga magpahigayon og surfing activity sa probinsya nga gi-welcome usab ni Governor Malanyaon uban sa pasalig nga mohimo ang probinsya og grand launching sa surfing activity karong tuiga. Determinado si Governor Malanyaon nga i-promote ang probinsya sa natad sa turismo kay usa kini sa paagi nga molambo ang ekonomiya sa lugar. Makahatag sab kini og dugang trabaho sa mga tao nga makadugang sa kita sa mga mamumuhunan sa Davao Oriental. Gitour usab ni Governor Malanyaon sa Subangan Provincial Museum ang grupo ug anak ni President Marcos Jr. aron ipakita ang sinugdanan sa probinsya ug ang natural heritage niini. Naasab ang grupo sa Mati City Water Sports Association ug Surfers Club, Technical Consultant Cynthia Rodriguez, Provincial Administrator Maria Gracia Tiago ug Provincial Treasurer Maria Victoria Rodriguez.